Dumanan sa kaawit. Mayong adlaw kaninyong tanan nga masuking tigpaminawani nga dumanang sa kaawit. Ug ingon man sa mga artista nga magkataw kinabuhi ining akong kaagi. Ako si Michelle. Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog ko sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan. A Little Love. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon? May kining usa ka babae nga taga Surigao del Sur. Ang ato matatampo nagdasangan nga Michelle. Unsa ma? Dili ko may eskwela karon tuig ka? Ondang ka lang una og eskwela, Michelle. Sa sunod tuig na lang ka eskwela, day. Pero nga naman mo. Ikaw na'y bantay sa imo mga manghod. Kay kami si Papa ni mo, mang-obra mi, manghornal mi. Ayaw lang ko ninyo paunda nga, maoy. Pa. Nga, magsigigag eskwela-eskwela, bisag wa na tayo makaon. Po. Sa sunod tuig lang ka eskwela. Total. Usa naman lang katuig ang kuwang mo, graduate na ka sa elementarya. Bantay lang una ng tulo ni mo kamanghon. Oh, imo na na. Unsa man ni ma? Uniform na ni mo, kaya apit ang mga ablis klase. Paeskwelahon ti ka, aron mahuman ka sa elementarya. Salamat, ma. Uy. Ma, kadaan gud ini nga uniform. Unya, daghan pa kaayo og kisi. Ay, hinatag na sa atong silingan. Ay, maayo na lang na, good. Ang naman sa og mo palit taglaing uniform nimo. Wa man gani ta ikapalit bisag bugas. Ma, ayo na lang pamili, nak. Agwantahan na lang ng imong uniforme nga nadawat ron. Ang importante nga makagraduate ka. Dili na sa ninyo pa eskwelahon pa, ma? Ayaw nang lang pag-eskwela, nak. Okay na kaayo na nga nakatunob ka og high school. Mao na. Sige, eskwela nga dili man na malungag. Pangita og trabaho. Makatabang pagkas atong kalisod. Pa, unsa man sang trabaho ang akong sudlan? Kabata pa na ako. Kadaga kasudlang trabaho, Pwede man ka magpamid kung gusto gyud kang mutabang. Ani lang una ko sa ato pa. Unya na lang ko mangita og trabaho. Aw, bahala ka. Basta pangita gyud og trabaho aron makatabang ka sa atong kalisod. Kaita ni Papa, uy. Iya man ninuong ko papangitaon og trabaho. Mabata pa man kaayo ko. Michelle. Oh, pa. Sa mga diyan naghinuktok nga. Ano wa pa magamatog? Naalang ko yung na-una pa. Matog na ko ron taod-taod. Hupog ka pa? Kainom na gamay. Katog na dito kay napakay buhaton ugma. O pa. Sila si Mama ako mga mangod. Nakatug na sila. Pero ako, wa pa cute. Luuyan ako eh. Dili naman yun tingali ko makiskwila ini. Si Papa. Ilang kapatid ko lang kasi. Nagkino ko. May buhaton matingaling ng dautan si Papa na ako. Maglukot ko kapul. Unsa man tong imong gibuhat na akong gabi ipa. Nangunsa man? Ay nilang ko pabuang-buang pagod. Naipaw ko nga gusto ko nimo pahimuslan. Hanggaw ko taon mo. Mulimod pagyud ka.
Muli mo pagod ka na ako nga may dautan kang plano. Nga imo manggihikap ang tibuok na kong lawas kabi. Bra! Uy, amaw. Nagtuo ko nga sumama tunay mo. Si Mama, gyud. Oo mo na. Nagtuo ko nga sumama tunay mo. Ay nalanggutan ni mo pa. O karon makalikay ko sa dautan ni mo buhaton na ako. Mulayas ko din he. Michelle! Uy, kaluoy gud taon nimo. Maulagi, ma'am. Na sige, dinhi ka na lang sa amo. Tabangin na lang ko sa mga buluhaton din sa bay, kay ako lang sa kampay eskwelahon, ha? Salamat kaayo, ma'am. Ay, kakapoy pa din oy. Takan kayong trabaho. Pero sige lang, ako na gani agwan taon. Ang importante nga mag-eskwela ko. Unsa man ka diya, Michelle, oy, humanakag panlampaso. Hapit na, ma'am. Dali ana ka na ang kapay dagang labanan. Oh, ma'am. Dagan nga sa akong lapanan, uy. Kapoy na kay ko. Pero karang taon-taon. Eskwela para ba ko da? O, unsa man, naman na. Ano ka? Wa pa yun, ma'am. Oo pa. Sige, iapin na lang ning 5 kabol kay moabot turong akong mga apo, ha? Kinuwi ko. Ipunan pa man ang akong lapanan. Uy, Chel. Naunsa day ka? Anong pirmi mang kang galuya? Kapoy mga kaayo, day. Kay ka-working baya ako. Nya ako ang tanang trabaho sa bay. Luuya ni mo, day, no? Agwanta lang ko, ani. Kaya gusto man gid ko mahuman ko sa high school. Aron mawawaan ng imong kapoy, no? Mayo pa og mukuyog ka na ko. Ha? Asa man ta? Mag-computer ta. Mag-Facebook ta. Aw. Unya, wa man ko'y Facebook. Ay kabala ka, buhatan ka na ko. Aron kung may time ka, mag-Facebook ka, aron malingaw ka. Ayaw lang, day, uy. Kaya wa man ko'y kwarta. Ay da, ayaw kabala ka, good librihan ti ka. Barato ram ng oras. Dali na. Na kay Facebook account, ha? Pwede na ka mag-Facebook kung na kay time aron dili ka laayan. Salamat, Daya. Sige na. Kung na gani makik-friend ni mo, i-confirm lang. Uy. Di amay ni message na ko. Hi. Ako si Hil. Wa tingali ka makahinumdum na ko. Silingan raman ta dito sa Malalag. Ako unya kang anaon sa inyong school, ha? Magkikita ko nimo. Oh. Uy. Makikita si Hil na ko. Abi na ko kisay nangita na ko. Ikaw, Dahil? Nahinumdum na ka na ko? Oo, hinumdum. Ito man ang inyong bahay dito sa unahan sa amo, ah. Mao dahil nga wala ko makakita ni mo kay diyan na di ka dinis Davao. O lagi, saon. Dili man gud magkapa-eskwela na kung ako maginikanan, good. Mao nga nag-working student lang ko. Doya good ni mo. Abi ni mo no? Nalipay kay ko. Nga nauso ng Facebook. Nga naman? Kay nakita ti ka pagbalik. Okay ra nimo nga ako kang kuhaon permi dinis sa imong eskwelahan? Ikaw? I love you, Chill. Hil, Mo ni tinuod. Mahal ti ka. May paglaom ako. dili pa manggod ko gusto mo suod anang butanga. Gusto pa ko muman sa akong pag-eskwela. May mo ramang gud nga mo padayon kasi mong pag-eskwela. Pwede man gani nga ako rin gasto ni mo? Hil, Layas din ni Michelle, ha? Ma'am, Di ko gusto nga mupuyo ka din, he. Unya mag-uyab-uyab ka. ma'am, waman ako sugta si Hil, ma'am. Bisa na. Asa man na paingon. Layas din, he. Gano'n magkaulman ka? Kung gipalayas ka, Asa mo ko paingon ini? ayaw ka guol. Ni ako,
Dili ka na ako pasagdan. Naibaw ko nga nahigugma kasab na ako. Nakita ko na si mga mata. Magtipon lang ta. Adto tag Surigao. Kay adto ko manarbaho dito. O papadayon ng tikas pag-eskwela. Dali na kayo milabay ang panahon, no? Maralagwa. Mag-graduate ka na sa high school. Maogyod. Og salamat ha. Mahal di ka, Chel. Huwag buhaton ako ang tanan nga malipay ka. Salamat. Og, nada ko sorpresa nimo. Unsa man na? Doon ako kabuhan nga, wa ko tangahi sa akong binuwan nga rigla. Nga sa ato pa. Hapit ako may mong amahan? Hapit na. Yel, unom naman kabuhan ang akong tiyan. Pero wa man gyud ni dako. Unya, nagsigir bag sakit ang akong tiyan. Di ba nagpa-ultrasound mga? Oh, pero wa may heartbeat ang bata. Delikado ni da. Kung mao na, magpa-check up tag doktor. Kit ngalig na unsa na ka. I'm sorry. Patay ang bata nga nasa imong tiyan. Ginoo. Unsa may among buhaton ini, Dok? Kinahanglan ang dinalian nga operasyon. Kinahanglan nga makuha ang bata nga naa sa imong tiyan, Mrs. Kay kung dili na makuha, delikado ang imong kinabuhi, Mrs. Mahilo ka. Hel, unsa itong buhaton? Ayo ka blakaday. Buhaton ako ang tanan nga maoperahan ka. Ibaligyan ako ang akong motor. Mangutang ra ko kwarta aron maluwas ka lang day. Tuguan na nga tong anak. Ayaw ka, Gorday. Magkaanak pa ta. Ang importante nga naluwas ka. Pero daghan na kayo tag-utang. Sige lang, day. Magkabayad na lang kita. Dong, di ubo man kagpaayo eh. Sa sobrang tingali ni na kong kahago, day. Ayaw kayo palapi. Kinahanglan ko mo kayod pag-ayod, day. Aron makabayad ta sa atong mga utang. Dong, sa man ka uy. Gilantan man kag maayo. Okay na lagi ko, day. Kainom na magkog-tambal. Ay, kaman ilang. Mawa ko ng kalibutan. Magpabili na nga akong gugman mo. Ayaw ko't pagsulti, anak mo. Di ka mawa na ko. Karoon na hinuon nga mabdus na ko. Tinuod? Mabdus ka? Oo, mabdus ko. Ayaw hinuon. Nga na may dugo kami gawa sa mong papa. Nadadali na di mahimo. Kilala ka na doon ka sa ospital. Tapang! Tapang! Dok, maluhoy mo. Luwas na ninyong akumpana. Maluhoy mo. I'm sorry, Mrs. Maglisod na may ugluwas sa bana. Kay nibuto na yung kidney. Hel, tingog. Tingog, Hel. Ano yung manggibiyong ang imong mga mata? Doktor! Doktor, sa pinitabo sa kumbana. I'm sorry, Mrs. Patay na imong bana. Dili. Hel, bangun. Bangun, Hel, bangun. Hel. Ano imong manggibiyaan? Magunsa na malanggo ini kang atong anak. Mura kong mabuang sa nahitabo nga namatay ang akong bana. Sa pagkakaroon, wa ko mahibaw sa angin akong buhaton kung mataw na ang akong gisapak. Sa naminaw karon, mangayo ko gamay nga tabang ninyo alang sa